For this video, atong i-discuss kung unsaon pag-solve ang quadratic equation by extracting the square roots. So, method nato nga gamiton para ma-solve ang quadratic equation is extracting square root. But before that, ato sang balikan kung unsa ang quadratic equation. Di ba ang quadratic equation is an equation that can be written in the form ax squared plus bx plus c is equal to 0? This is in the standard form where our a and this one are a, b, and c are real numbers and a should not be equal to 0. Dapat dili 0 ang atong a kay kung 0 atong a, dili na mawala na ning kining atong x squared nga term, kining quadratic term, kay dili man matawag nga quadratic equation or dili siya matawag nga quadratic expression kung ang highest degree niya kay dili 2. So dapat dili ni mawala ni diri. Mao nang giingon niya nga ang a dapat dili equals sa 0. Pwede ra ang b equals sa 0, pwede ra pod og ang c is equal to 0 basta si a dili gyud. So for example, let us have x squared minus 9 is equal to 0. So, kini siya matawag gihapon nga quadratic equation because the highest degree is 2. Wala lang siya kining linear term. Wala lay kanang naay x lang. So, 0 kibali atong b ani. Pero naa siya c. So, quadratic equation gihapon ni x squared minus 9 is equal to 0. So, this time, i-discuss nato kung unsaon pag-solve kini nga quadratic equation using extracting the square root. So I will show you the solution kung unsaon pag-solve using extracting square root. So, to solve, okay, atong ipakita ang solution x squared minus 9 is equal to 0. Ang una nato nga buhaton kay dapat kini si constant term ato ning mapabalhin sa dito sa pikas, unya ang mabilin diri dapat kini lang quadratic term. So unsaon para matabok ni dito sa pikas, gamitan na nato og addition property of equality. So mag-add tag inverse ani negative 9 both sides para ato ning mapahawa si negative 9 kay para ang mabilin kini na lang x squared. So we have x squared minus 9. Nya mag-add tag inverse niya. So unsay inverse sa negative 9? Kabaliktaran niya. Inverse. So that is positive 9. Nya is equal to 0. Nya both sides man daw ta mag-add sa inverse ani sa quadratic term. So mag-plus pud ta diri og 9. Kung unsay gi-plus diri sa pikas, mao i-plus sa pikas. That is addition property of equality. So let us continue. X squared, negative 9 plus 9, that is 0. So, mawala na ni diri. So na-achieve na ang atong gusto mahitabo nga ang mabilin diri sa pikas kini na lang x squared, kini na lang quadratic term. So, we have 0 plus 9, that is 9. So, na to nang na-achieve atong aim nga ang mabilin diri kini rang quadratic term, unya matabok ni nato sa pikas ang constant term. So nabalhin na ang negative 9, natabok na sa pikas, nahimo ng positive 9. So this time, let's have extracting the square root. So ato nang i-extract ang square root of both sides. So, unsay extract the square root? So, atong ipakita og unsaon ang pag-extract sa square root both sides. So, ato ni siyang i-square root diri both sides. So, unsay square root sa x squared? Nya, diri pod, unsay square root sa 9? Di ba kay ang square root, pagkuha sa square root, mangita tag number nga atong i-multiply og kaduha sa iyang kaugalingon. So kung unsa to nga number nga atong gi-multiply sa iyang kaugalingon og kaduha, mao to ang square root ana nga number. Si mag-una ta diri sa kining 9 kay mas sayon man sabton kung number kontra sa variable. So square root of 9, unsa man nga number nga i-multiply nato og kaduha nga mo answer og 9? Di ba kay positive 3? Positive 3 times positive 3, ang answer kay 9 man. So pwede ta moingon nga ang square root sa 9 kay positive 3. Pero pwede man pod sa og negative 3. Kay negative 3 times negative 3, positive 9 man pod. So, ang atong answer dinhi as a square root of 9, pwede siya positive 3, pwede pod og negative 3. So, duha atong answer. It could be positive 3 and negative 3. So, mangita ra tag number nga i-multiply kaduha, mo answers diri sa given. Mao na ang pagkuha sa square root. Karon diri sa x squared. Unsa man ang atong i-multiply nga mo answer og x squared? So pwede siya, di ba, kadtong rule nato sa laws of exponents. Sa atong laws of exponents, pag mag-multiply ta og variable, ato rang i-add ang exponent. So for example kanang x, di ba nani gitago nga 1, so 1 plus 1, kung mag-multiply tag duha ka x, so 1 plus 1 nga exponent niya, that is 2. So ang square root diay sa x squared kay x diay. Kay naanay gitago nga 1, kung i-multiply na nato kaduha, x times x, so mobalik sa og x squared. So ang square root sa x squared is x. So naa na tay answer. Mao na ni atong solution sa atong x squared minus 9 is equal to 0. It could be positive 3 and it could be negative 3. Makita man na nato pag checking karon, so ato siyang i-check kung insakto ba ang atong answer nga positive 3 ug negative 3. So let us see, diri sa ta mo testing sa x nato nga positive 3. So atong i-check, so unsaon pag-check, balik ta sa given nato nga x squared minus 9 is equal to 0. Kung mo-true gali ni karon atong statement nga mo equal gyud sa 0 ang x squared minus 9, so pasabot check ang atong solution nga positive 3. So to check, ato na siyang i-substitute ang atong answer nga 3 dinhi sa x. So ato nang pulihan ang x og 3. So we have 3 squared minus 9 equals 0. So we have 3 squared. Di ba ang rule ana kay multiply nato sa iyang kaugalingon og kaduha? So 3 times 3, that is 9. Minus 9 equals 0. 9 minus 9, that is 0, is equal to 0. So 0 is equal to 0. That is true. So kay true man, that is true. So kung true man, meaning kining atong solution nga x, kini atong answer nga x, positive 3, kini atong answer nga positive 3, meaning mao na siya ang solution sa atong x squared minus 9. So correct siya. Wala ta nagkamali sa atong answer nga positive 3. Karon kay duha ba atong answer, positive 3 ug negative 3, atong tan-awon karon kung mo-true ba pod, kung ma-check ba pod kung negative 3 na pod atong gamiton, kay ug mo mali siya, kung dili siya mo true, meaning walay labot sa solution ang ato ang negative 3. So balik ta sa given nato nga x squared minus 9 is equal to 0. So we have our x, which is negative 3. So kining x, atong pulihag negative 3. Minus 9 equals 0. Negative 3 squared, so i-multiply daw nato ang negative 3 sa iyang kaugalingon og kaduha, that is positive 9. Minus 9 is equal to 0. So 9 minus 9, 0 nya equals 0. So insakto gihapon, true. So ang atong solution sa x squared minus 9 equals 0, atong solution is positive 3 and negative 3. Duha atong answer. Positive 3 and negative 3. Okay, let's have another example. Let's have x squared minus 81 is equal to 0. So again, we're going to use the extracting the square root method. So we are going to extract the square roots of the both sides of our expression. So dapat kining atong negative 81 atong ning mapabalhin dito sa pikas. Di ba kay atong aim gaina nga mapabilin ang kining x squared, mapabilin ang quadratic term, unya matabok sa pikas ang constant term. So para mabalhin ning negative 81 sa pikas, mag-add ta og inverse aning negative 81. Mag-add ta both sides. So we have x squared minus 81. Yang inverse sa negative 81 kay positive 81. Unya, both sides ta mag-add. So nag-add man ta diri positive 81, mag-add pud ta diri sa pikas og positive 81. So karon we have x squared. Nya, negative 81 plus 81, that is 0 kay minus man na nato, di man parehag sign. So 0, so ang nabilin kini na lang x squared equals 0 plus 81, that is 81. Unsa toy atong sunod nga gibuhat? Gaina, di ba ato siyang gi square dayon, ato dayon gikuha ang square root both sides. So i-square root nato both sides. So again, the square root of x squared. Di ba pareha man ni gaina? So mangita ta og atong i-multiply nga mo answer og x squared. So unsa atong i-multiply sa iyang kaugalingon nga mo answer og x squared? Di ba kay x? Kay x times x, x squared man. So that is the square root of x squared, x. Next, unsay square root sa 81? So maghuna-huna na pud tag number nga atong i-multiply sa iyang kaugalingon nga mo answer og 81. So pwede siya positive 9 kay 9 times 9, 81 man. Pwede pod og negative 9 kay negative 9 times negative 9, positive 81. So naa tay solution karon. So ang atong solution are positive 9 and negative 9. By the way, naay laing term sa solution. That is what we call the roots. So the roots of our equation are positive 9 and negative 9. So mao ni. Pwede siya tawagon nato nga solutions of the quadratic equation. Pwede pod natong tawagon nga roots of the quadratic equation. Pareha ra nang pasabot ana. So ang atong roots ani nga equation x squared minus 81 is equal to 0 kay positive 9 og negative 9. So let us check kung insakto ba ang atong solusyon nga positive 9 ug negative 9. So mag-checking na pud ta. O, ako ni butang ang solusyon kay para mabal-an ninyo nga mao na ang pamaagi sa pag-solve nato niya. Mao ni atong paagi sa pag-checking. So balik ta sa original nga given. X squared minus 81 is equal to 0. So testingan sa nag-check nato kung ang x nato is positive 9. So when our x is positive 9, ato i-solve kung true ba nga positive 9 ang solusyon niya. So atong pulihan ang x ug positive 9. So 9 squared minus 81 is equal to 0. 9 squared, that is 9 times 9. So we have 81 minus 81 is equal to 0. So 81 minus 81, that is 0. Which is true. 0 is equal to 0. Meaning, correct ang atong solution nga positive 9. Karon atong tan-awon kung check ba ang atong solution nga negative 9. So we have x squared minus 81 is equal to 0. Our x is negative 9. So pulihan natong x og negative 9. Negative 9 squared minus 81 is equal to 0. Ang negative 9, i-multiply nato sa iyang kaugalingon og kaduha. So negative 9 times negative 9, that is positive 81. Minus 81 is equal to 0. So, negative 81 minus 81, that is 0, which is true. Okay? So, kay tinuod man siya, meaning, kini si negative 9, solution pud na sa atong x squared minus 81 is equal to 0. So, the roots of x squared minus 81 is equal to 0 are positive 9 and negative 9. Okay, let's have another example. Okay, let us have 4x squared equals 16. Okay. 4x squared equals 16. Sa inyong nabantayan, kining quadratic term nato naa na siya diri sa left side daan. Di ba kini ang constant term pod niya naa na sa right side? Tan-aw nato sa pikas, ang constant term niya kay naa sa left side niya, equals 0. Diri kay dili equals 0 kay ang constant term kay nakatabok na daan sa pikas. Pareha ani o negative 81 ato pang gitabok sa pikas. Pero kini nakatabok na sa daan. So unsa may sunod nga step kung makatabok na? Di ba ato nang i-square root both sides? So mulargo na ta karon kay nakatabok naman na sa daan. So 4x squared equals 16. So mulargo na dayon ta og ato na dayon nang i-square root both sides. I-square root nato, ipang square root. Karon, 4x squared, unsa may square root sa 4x squared? Gaina kay x squared raman to dinhi. Karon na na may 4. So unahon nato ng number, unahon na natong constant. Unsa square root sa 4? Di ba 2? Unya, sa square root sa x squared? X. Uy, tapad ra. Inaana ra ka simple. Next, dun sa square root sa 16. Square root sa 16, that is, pwede positive 4, pwede og negative 4 kay positive 4 times positive 4, that is positive 16. Negative 4 times negative 4, that is negative 16. So karon mo continue na rin ta para ma-solve nato ang x. So let us have 2x. Unahon sa nato ang positive 4, equals positive 4. Nya ang isa pod, 2x equals negative 4. Nganong duha man ni, sir? Di ba kay duha ba gyud ang atong solusyon? Nakabantay mo sa atong last nga examples. Duha atong solusyon, positive 9 ug negative 9. Diri a positive 3 ug negative 3. Karon pod positive 4 ug negative 4. Wala pa lang ta nahuman because 2x pa man diri. Diri ana human na ta sa atong last example, na human na ta kay x naman daan diri, wala na may tapad nga constant. Karon kay naa may tapad, so mupadayon pa tag solve. So ato ni siyang i-continue para ma-solve ni karon nato para mabilin na lang ang x. Di ba kadumdum mo nga ato ra nang divide-an both sides og kung unsa ang variable diri nga tapad? Ang variable nga tapad ni ang constant nga tapad. Ang constant niya nga tapad is 2. So mao ra pud na i-divide nimo ng 2 dinhi both sides para pag divide ana, 2 divided by 2, 1. So 1x or x na lang, di ba? So naka-answer na tag x. Okay, na follow? So we have 4 divided by 2, that is 2. So naa na tay answer nga x, pareha ani diri. X is equal to positive 9 or ang x niya is negative 9. So diri naa na tay x nga positive 2. Diri ta sa pikas. Again, para maka-answer ta og x, para mawala na ning tapad niya nga constant, ato ra pud na siyang divide-an kung unsa iyang katapad. So kay 2 man, di-divide-an ra pud atong 2. So 2x divided by 2, that is x. Next, negative 4 divided by 2, that is negative 2. So our x is negative 2. So naa tay duha ka solutions, positive 2 o negative 2. Pareha ra na diri gaina nga ang iyang solutions positive 9 ug negative 9. Tagduha gyud nang solusyon sa quadratic equation. So, atong i-check kung insakto ba atong solusyon nga negative 2 o positive 2. So, we will start sa positive 2. Diri ta sa positive 2. Sige, atong tungaon kay diri sa positive 2, diri pud sa negative 2. So, balik ta sa given, 4x squared is equal to 16. So, we have 4. Pulihan nato ang x og 2 sa atong solusyon. So, 2 squared equals 16. So unahon sa nato ning na exponent og simplify. So 4 ang 2 squared, that is 4. Ba kay 2 times 2 man ang pasabot ana, equals 16. So 4 times 4, 16, equals 16. So ang 16 ba equal sa 16? Yes. So true. Okay, nag-true man, meaning correct ang atong solution nga positive 2. Tan-awon nato karon kung correct ba ning atong solution nga negative 2. So balik ta sa given nga 4x squared minus 16 equals 16. So we have 4. Ang atong x is negative 2, so pulihan natong negative 2 squared equals 16. So we have 4. Pila man ang negative 2 squared? So ang pasabot ana, i-times ang kaduha sa iyang kaugalingon. So negative 2 times negative 2, that is positive 4, equals 16. So 4 times 4, that is 16, is equal to 16, which is true. Tinuod nga ang 16 equals sa 16. So kay true man, meaning correct ang atong solution nga negative 2. So the roots of our quadratic equation 4x squared is equal to 16 are positive 2 and negative 2. So mao na ang atong roots sa atong quadratic equation. Roots or, in other words, solution. Okay, next example. Let us have 4x squared minus 36 is equal to 0. So, kini siya, kay naa pa man diri ang constant term, so ato na pud ning patabokon sa pikas. So, unsa to atong gibuhat gaina para motabok ni? Di ba nagamit ta og addition property of equality? So, meaning mag-add ta og numbers both sides. Dapat kung unsa atong i-add diri sa wala, mao po i-add sa tuo. So, unsa gali to atong i-add? Di ba ang atong i-add is the inverse of our constant term? So, unsay inverse sa negative 36? Inverse, kabaliktaran. So, kabaliktaran sa negative 36, that is positive 36, is equal to 0. Nya unsa tong i-add diri? Kung unsa po i-add sa pikas, which is positive 36. So, karon we have 4x squared. Ang negative 36 plus 36, that is 0. Kay di man parehag sign, so i-minus. So, 0 na siya. So, ang nabilin diri, 4x squared na lang. 0 plus 36, 36. So, karon pag ingon ani nagporma, sa to atong gibuhat gaina, atong gi square root ang both sides. So, ato ning square root din both sides. So, unsay square root sa 4x squared? So, mag-una ta diri sa number, sa constant. Unsay square root sa 4? 2. Yung unsay square root sa x squared? X. So, ang square root sa 4x squared, 2x din. Karon, square root sa 36, positive or negative 6. Okay. Next, para ma-solve nato ang roots of this equation, di ba? Kay duha man atong solution. Pwede positive, pwede og negative. So, una ta sa positive, 2x equals positive 6. Yang isa, 2x equals kining isa nga negative 6. So, ato ni siya i-simplify. So, again, kung unsa nga number nga tapad anang atong variable, mao ra po ato i-divide. So, kay 2 man iyang tapad, 2 ra po ato i-divide. So, 2x divided by 2, x. Unya, 6 divided by 2, 3. O, di na ana dayon tay solution, which is positive 3. Diri ta sa pikas, mag-divide ta og 2 both sides. So, 2x divided by 2, that is x. Unya, negative 6 divided by 2, negative 3. Ay, naunsa ba ni nga naaman sa ubos? Imbalhin. So, x is equal to negative 3. So, naa na tay solusyon, duha ka buok, positive 3 ug negative 3. Atong i-check kay basig ma wrong ta. So, checking ta. Balik ta sa given, 4x squared minus 36 is equal to 0. Diri ta sa kuan, positive 3. So, kung ang atong x positive 3, so pulihan na atong positive 3 minus 36 is equal to 0. So, unahon nato ang diri sa nay exponent. So, 4. 3 squared, that is 9. Kay 3 times 3 man ang pasabot ana. Equals, aw minus 36 equals 0. 4 times 9, that is 36 nya minus 36 equals 0. So 36 minus 36, 0, which is tinuod. So pag true, meaning correct ang atong solution or what we call roots. So diri ta sa negative 3. So we have 4x squared minus 36 equals 0. So our x is negative 3. Nya squared dayon minus 36 equals 0. So mag-una ta sa naay exponent, negative 3 times negative 3, that is positive 9, minus 36 equals 0. 4 times 9, that is 36, minus 36 equals 0. So 36 minus 36, 0. So 0 equals 0, tinuod. So correct ang atong solution nga negative 3. Therefore, ang atong roots of 4x squared minus 36 are positive 3 and negative 3. Okay, last example. Last example na ta kay nakadaghan naman tag example, siguro nasabtan na ninyo. Di ba wala may nabag-o sa process? Ang constant term dapat atong ipatabok sa pikas, dapat sa right side niya. Ang mabilin sa left side ang quadratic term na lang. Nya pagkahuman i-extract ang square root, i-square root nato both sides. Pagkahuman, pag ma-square root na both sides, kung makuha na nato ang value of x, mao na to atong solution. So this time, let us have this example, x minus 7. Yeah. The square of x minus 7 is equal to 25. So kini ang constant term nato nakatabok na, naa na diri daan sa right side. So ang atong solusyon ani, largo na ta. Ato na dayon ni siyang i square root both sides. So i-square root nato na sila both sides. So mag square root ta dinhi, square root pod dinha. Oh. So unsa may square root sa the square of x minus 7? So ang square of x minus 7, ang square root ana is x minus 7 ra gihapon. Kay ang pasabot sa kining the square of x minus 7, ang pasabot ana x minus 7 times x minus 7 na. Parehara na siya sa the square of 3 or 3 squared. Di ba ang pasabot sa 3 squared kay 3 times 3? So kibali ang pasabot pod aning the square of x minus 7 kay x minus 7 times x minus 7. So kibali ang atong gi-multiply nga number is x minus 7. Diri ang atong gi-multiply nga number is 3. So mao nang nakaingon ta nga square root sa 9 kay 3. So karon pod, ang square root sa x minus 7 squared is x minus 7 ra pod. Unya kini square root of 25, that is positive or negative 5. So parehas sa atong gibuhat gaina, atong i-solve na ang value sa x. So we have x minus 7, ang unahon nato ang positive, equals positive 5. Unya ang isa, x minus 7 nya equals negative 5. Karon kay walay tapad ang ato ang x, walay tapad nga constant nga atong makita. Pero naa siya constant term dire nga negative 7. So pareha ni sa atong gibuhat gaina dinhi nga para ang mabilin diri sa left side, kini na lang na x kini. Di ba ato gipatabok ang constant term? So kini pod ato pod ipatabok didto. Uy, positive 5 man ni diri, dili naman kinahanglan butangan og kini sign. Positive na na siya largo. Okay. So balik ta. Gaina ato gipatabok didto sa pikas nga side. So atong gibuhat, nag-add tag inverse niya. both sides. So diri pod mag-add pod tag inverse both sides. So ang inverse sa negative 7 kay positive 7 is equal to 5. Unya kung unsa gi-add diri, mao i-add sa pikas, positive 7. So we have now x, negative 7 plus 7, that is 0. So ang nabilin kani na lang x. So 5 plus 7, that is 12. So ang ato diay root, isa ka solution or ang root ani nga quadratic equation kay positive 12. Dinhi sa pikas, x minus 7 is equal to negative 5. So the same thing sa atong ibuhat gaina nga para mawala ni magamit ta og addition property of equality. So mag-add tag inverse niya, x minus 7. So unsay inverse sa negative 7? That is positive 7. So mag-add pud ta og positive 7 sa pikas. So negative 7 plus 7, that is 0. Mao ning ang nabilin, x na lang equals negative 5 plus 7. So ato na siyang i-minus kay di man parehag sign. So negative 5 ug 7. So 7 minus 5, that is 2. Unya ang sign sa dako nga number kay positive man, so mao nang positive 2 ang atong answer. So ang atong roots karon kay positive 12 og positive 2. So nilahi na, di ba pareha ang gaina kay ang sign ray nabag-o nya, pareha ra ang number. Karon nalahi na siya kay nabag-o naman pud ang atong given. So ato i-check ang positive 12 ug positive 2. So kung mag-true ni, meaning correct ang atong pag-solve. Pag dili na mag-true, meaning naa tay mali sa atong pag-solve. So kailangan balikan nato. Okay. So balik ta sa original nga given, x minus 7 squared. Checking na ta, mag-checking. Equals 25. So ang atong x kay 12. Nya minus 7. Puliha, pag mag-checking ha, pulihan ra nato ang value sa x sa atong answer. So ang x gipulihan natong 12 sa atong answer, squared minus equals 25. 12 minus 7 kay unahon gyud na natong naa sa sulod sa parenthesis og simplify. So 12 minus 7, that is 5, nya squared equals 25. Ang 5 squared, pasabot ana 5 times 5. So that is 25 equals 25. Hindi naman tayo makita. Sibog, sibog. Oh. So 25 daw equals 25. Tinuod. True. So meaning correct ang atong answer nga 12. So dinhi ta sa pikas. X minus 7 squared. Wait, walain ba sa akong agi? Squared equals 25. Ang atong x kay 2. Hala, unsa una ni ron? So, our x is 2. Pulihan natin x. 2 minus 7 squared equals 25. So, unahon nato og simplify ang naa sa sulod sa parenthesis. 2 minus 7. Di ba? Negative 5. O, negative 5 squared is equal to 25. Negative 5 squared, that is negative, meaning that is negative 5 times negative 5. So, that is positive 25. O, which is true man diay gihapon. So, correct ang atong answer nga 2. So, the roots of the square of x minus 7 is equal to 25 are positive 12 and positive 2. So, inana ra siya ka sayon ang pag-solve sa quadratic equation using extracting the square root. Sayon ra gyud kayo. Atong balikan atong mga examples gaina nga sa atong nabantayan ha, nga ato ra gyud siyang i-square root both sides. Mao nang pasabot sa iyang title nga extracting the square roots kay o ato ra gipang square root both sides. O gipang square root both sides. O gipang square root both sides. So walay na bag-o sa solusyon. Walay na bag-o sa pamaagi sa pag-solve. Ang atong buhaton, ato yung ipabalhin ang constant term dito sa pikas, ipabilin gyud perminti sa left side ang quadratic term, ipatabok yun sa right side ang constant term. Kung ang given nakatabok na daan ang constant term sa right side, mulargo na dayon ka og extract sa square root both sides. Mag-square root na dayon ka both sides. So kani, wa gyud na bago sa solusyon. So atong nabantayan nga tan-awa kung ang atong given, ang atong quadratic term is 1 ang atong a, di ba diretso-diretso na ta og solve? Ang mulahi ra siya pag kining naay tapad nga constant ang atong quadratic term nga greater than 1. So kini 4 man. So I-apil nato og square root ang iyahang constant. So kani siya. So maotro ang process diri sa unahan kay mo continue pa man ta, di man ta pwede nga dili ta mo continue kay 2x pa man niya. Ang ato biyang aim kay ma-solve ang x. So mao nang ga continue ta. So review ta ha nga kung unsay katapad sa constant ay sa variable, mao ra po'y imong i-divide both sides. Pareha ani. Pareha pod ani. Kung unsay katapad sa variable, mao ra po'y imong i-divide both sides. Nya kini wala man ni number nga katapad, no, diri as atong variable. Pero naa man say constant term, so pareha ra pud sa atong process gaina nga ipatabok gyud siya ang constant term para ang mabilin kini na lang variable. So naa na, solve nato ang variable. So that is how we're going to solve the quadratic equations by extracting the square roots. Simple as that. So if you have queries, pwede ra mo mag-comment. Unya, kung naa pod mo'y gusto nga topic nga ipa-discuss kay para mas masabtan ninyo, i-comment lang ninyo para sa sunod nga video ato na siyang mahisgutan. Okay, thank you so much for watching.